ang among mangga. Baw, ang among mangga nga kami ang tag-iya, pero ambot og ngano nga kung kinima mo nga daghan namang tag-iya. Napansin ako karong adlaw na ang ijang mga buwak labihang daghana, pero dili angay maglipay og magsadya kay kining tanan lumalabay ra. Oo, lumalabay ra. Lumalabay nga kung mahimo na siyang bunga kalitrang mawala, labi na og diring dapita kay dali ra dughiton ug dali ra bunon, labi na og magdala og bula kay magpasumangil og pauntol-untol ra sa hinam-hinam di ay ang mga bunga nangatagak na. Aruy pagkaugma labihan namang si uta gibidyaan raman ang mga tuytoy pa ug kinsa kining nanguha permi nakaila ra baga jud mi maong kung usbon nimo aw impas bukol ang ulo aw joke ra bitaw di pud mi ana kamangtas no. Sungot lang jud kung huna-hunaon kay wala ra ba jud nananghid kay huwaton ra mig patulgon. Maadyo untag sa karon nga higayon sa pagkaguwang sa bunga injo kining huwaton makahuwat man gani mo forever bisag wahing abot ug wa nay paglaom. Unsa na ba kini nga pwede ka busgon busa mga kaigsunan ko diha sa pagtuo pamatia in taon ang akong mga yungo kay para raman ni sa atong kaayuhan ug para mabuong pud ta sa gasa sa kinahayahan. Pero kung di jud mo mapugngan mahimo bag kami injong bilinan bisag kining di asakina imabuan kay maghimo na lang pug migdughit nga kinatasan. Nakakita ra baga jud kog bunga nga labihang gagmaya pa palihog ayaw tripingi maluoy ka makakaon ra lagi ta ana pag abot sa panahon. Huwat lang sa adlaw nga kini pagaharbison. Kung ako ang pasultihon mahimo ba kinig ato na lang putdon, pero sayang pud akong igsuon kay maura ba ni hinungdan sa landong maong paminaw mo ug akong badlungon kay talion jag mahinaykan ug ako maputong makaingon unja mo kasayang napukan hinuon. Busa kini pamatia ang yango sa amo nga mangga. Adyaw kalimot pagtan-aw sa ad. Salamat amping.